Hi guys! Welcome back to my vlog. Naata diri sa Cebu City. O nya, naata sa Lava Mountain. Layo-layo siya. Medyo layo-layo siya. Anya, nangabang ramig van kay mag-prenup akong mangko din dapita. Show you the place. Hi, mala asyenda kay ang lugar diri guys. Awa diri ma-flowery. Sa waday na igo. Dorog guys. Nakita ba? Man makita ato sang i-adjust guys. Dara guys. Dapat layo ko perme kay para maklaro ko. Ara ta din ha. Then magsuroy-suroy ta dito. Na atoy river dito sa ubos guys. Mao gani Lava Mountain River Farm. Awa mala asyenda kaya siya guys. Yan na pa sila dito. Ato dito mga manggahan na dito. And then very char-char. Ito itong ting-ting. Ito itong ting-ting. Ay piskot. Nabila kong unsa ni tingog kani dahil. Oh, nice kayo. Pangkuan ki sa mga couple. Onya, ang among giabangan nga kuan kay kato, unsa to siya? Riverside hut. Kakuan, kato siya. Nadira mo ka park. Nakay daghan kay diri guys makuha. Nindot kay ang palibot, hayahay kaayo. Yan, nindot kay mag-family outing. Ang giabang sa akong manghod diri kay tag 4,000 kuno 8 ka buktaw. Nya 5 hours. Tara ka na among house. Among house for today for 5 hours. Tadang kana siya kitchen na dito. Nya diri musulod ta diri. Go. Dara. Salod na ka. Yasa ako sang i-adjust. Tada! Manood na ta! There you guys. Na siya built-in nga lingkuranan diri. Actually, naka-round siya sa house. Mga gamit nila. Naka-round siya sa house. Yan na yung ref. Lababo diri. Niya sa CR, hulong-ngit-ngit na. Marag atong ipaon ang suga. Diri ilang CR. Dako siya. Diri ilang shower. So, nindot mag-overnight diri with family. Mauni ang ubos ha. Yahay kayo guys, awang hangin-hangin. And then dito na ay window diri na nako. Hala, di makita ang sakuan. At sa kitchen. Ang kitchen dako kayo. Oh, nay libre duha gipasagdan na rin na naka-on. Kay ano sila mo bayad sa kuryente. Bawo. Nara.
Inani ka na ko ang kitchen, guys. Oh, ang family ayo. Ani ka na ko ang kitchen. Kani siya tanan, daghan siya saksakanan sa kuryente. Oh, kani amo ni tanan dire. Kitchen. Na dito ang alababo. O, diba? Nice kay manghugas-hugas din eh. Magsige kag hugas-hugas niya. May tanaw-tanaw ka sa palibot. Nahangin, dili alimuot. Diba? Magawas ka din kay. Wait. Tadang, nigawas na mo din. Same regapon, dire. Nga dito na tani sulod ganiha. Diba? Ya, musaka na sa da. Kalimot ko guys, kani libre ni siya. Na siya libre nga sabon pero hapit na horot pagdala lang mula. In hand moisturizer wash. Ya. Ipagamit ni nila ilang mga pinggan, ilang mga plato, baso, na sila libre nga tubig. Kapag kahuman na ako'y rice cooker, dire pwede ninyo magamit. Paggamit man nila. Mauni siya. Mauni diri ang side sa among kitchen. River na dira sa ubos. Unya, musaka na ta sa babaw sa house. Nakita ba itong kuan, CR, ganihan? Darang CR there, guys. Naportahan, anihin, an kahoy lang. Hot pot siya. Nahinani, oh. Kanilang CR. Nako, ara siya. Ang shower. Shower nila, guys. Ituyok na to. Nasa niya built-in chair. Nabahangin kayo nito sa higay-higay din. Tada! Hayag man, ipakita na nako niya. Anya, masaka na ta diri sa hagdan. Uy, wag na kung nakadiri ako bano. Wala man di ay. Tadang! May window. Morning, nasa babaw guys. Upat, 5 de ka bed. Upat? 1, 2, 3. 5 ka bed. Nice siya, cozy. Tana sa babaw guys. Mauni atong makita ang palibot. Naipikas nga kuan. Naipikas nga abanganan dira. Naadira ang pool guys. Dinhi, mala probinsya kayo, peaceful kay ang life dinhi. O dito. Mauna ang lugar guys. Lava Mountain. Maminaw ka sa kuan, tingog sa mga birds, hangin. Namunaog ta balik. Nagnaog ka ta balik. Morning kuan sa window, kaning dako nga window diri oh. Mao ni sa gawas niya. Mao ni ang view. Morning house diri at bang-o. Mountain hut ni kani amo kay Riverside hut man ni among giabangan. Nya kana din ha, pool na siya din ha. Manggawas ta guys. Onya, karon guys, ako naman lang isa nabilin din hinag video ato to pangitaon asa na prina pa ko banghod. Langga asa day mo langga. Dara din mga kigwa, human na day sila photoshoot. Ako sa mo adto. Wow! Mao din ang river. Mao ni diri ang river. Wow!
banana. Ali. Natin yung lugar. Hello vlog. Hello, vlog. Yes, ka dire no? Kita din siya mga bato-bato para siyang aquarium. Mauha sa dito. Ano sa sundol? Dali! Oops. Hi. Cozy na tayo.